magapadayon sa atong paghalad, magmalipayon kung dunay pagsulay, pailog lang kanunay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulo, ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Lutang kami pagtanghali sa mga panaw, magmaigmaton sa mga pulong, tanan makadiyos no, likay ang garbo og tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulo, ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko naakaron sa ilahang trabahoan, naakaron sa mga balatian imong gipahigawas, imong giayo. Salamat Ginoo sa imong pag-ayo sa akong mga kaigsuonan, imong gitangtang gikuha ang unsa may mga balatian nga mihikot o nagpaantos kanila ug imo silang gihatagag kumpletong kaayuhan. Salamat Ginoo sa imong pag-ayo sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa kalisod, imong gipalingkawas, imo silang giatiman, gitagag pagkaw, gibistihan ug imo silang gitabangan. Busa Amahan, salamat Ginoo sa kadaogan, panalangin nga imong gipasinati sa akong mga kaigsuonan ug sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa layo nga lugar. Naman sila karon sa dapitiin layo ang ilang pamilya, apan imo silang gilig-on, imo silang gilipay, imo silang giubanan ug imo silang gidasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo ug pagpamati pa kinabuhi sa imong mga pulo. Salamat Ginoo, bisan pa sa among pagsugod karon, magpanalangin, magpamuhat na usab ang balang espiritu sa matag usa namo kag kinabuhi. Diin malig-on ug madasig na usab ang amo ang kasing-kasing hunahuna sa pag-alagad kanimo.
sa padayon among paghulat sa imong saan nga ikaw mobalik alang kanamo. Samtang kami magapadayon sa patalinghog karon sa imong mga pulong pagkatuon sa imong mga mensahe. I-bless Ginoo tagaay kami kadaog kalampusan nga ang tanan namong madunggan among masabtan ug ang tanan namong masabtan Ginoo among maikinabuhi. Nabangi kami kay wala mi mahimo kun wala ka. Salamat Amahan sa imuhang pagpanalangin kanamo among isalig diha kanimo panag-uban sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo og kanatong tanan. Dalaygon ang Dios nga padayon mag-atiman kanato. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin o pag-atiman pag-amuma sa Dios tungod kay maunay atong gipangayo kaniya ug akong gipasalamatan ang Dios sa ihang paghatag kaayuhan o kabaguhan labaw sa tanan kaluwasan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Kim Inovio Larissa. Mayong pagiguban ni Kim Inovio og ni Adila Fat Bersamira. Good evening Pastor Gideon og sa tibo ni og sa inyong tibuok pamilya, kumusta man mong tanan? Mayong gabi, okay ra gyud mi dire Sister Pastor Adila Fat Bersamira. Dalaygon ang Dios nagapanalangin og mayong pakiguban ni Vicky Marie Salarda. Shout out Iroho family, Sitio Pulo, Manghulawon, Lalavertad, Negros Oriental. Mayong gabi ninyo diha Vicky Marie Salarda. Ato igsuon nga nano ka diha sa Sitio Pulo, Manghulawon, Lalavertad, Negros Oriental. Siliha Cintahan Langit, mayong gabi pastorog sa tanan mga naminaw, nagtanaw. God bless watching Mando Baongon Bukidnon. Salamat sa Ginoo ang pulong sa iyang mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Philly Impes og ni Ma Chirilin Gripo. Request kanta Makalangit Pastor, Labaw sa Tanang Butang. Salamat kay Pastor Gideon. Labaw sa Tanang Butang, no? Ang i-request ato gisuon ato ning tagaan og pagtagad. Sige. Diri lang sa ato ang panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Labaw sa Tanang Butang. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Consinta Hidlay. Good evening Pastor, mo request song Daygon Ko Ikaw og Simbahon. Magunusaman ang mga katigayo. Ako orang giandam, no, ang request nga Daygon Ko Ikaw gikan ni Consita Hidlay. Mayong gabi ni Sir Janry Jovia Francisco. Mayong gabi ninyo diha sir, imong mga kauban diha. Mayong gabi may pagpamina usab. Good evening Pastor, God bless always kanimo Pastor og sa tibok nimong pamilya. Ato igsuon nga nanong ka diha sa Bohol si Sir Janry Hinobia Francisco uban sa iyang mga kaubanang mga kapulisan diha o sa imong pamilya. Mayong gabi si Josepino Paran. Mayong gabi nimo diha bro Josepino. Ato igsuon nga nano ka diha sa Compostela, Cebu. Mayong gabi ni Marie Grace Dumahel. Good evening Pastor og sa imong pamilya. Nakapaminaw na sab
usab kami sa sindangan, no? Maayong gabi, asa man dapit ng sindangan, sa Leyte. Maayong gabi ni Toto PG, maayong gabi Pastor, watching live from Hinubaan, Negros Occidental. Oy, maayong gabi ni Toto PG, diya sa Hinubaan, Occidental, Negros Occidental. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Si Lucy C. Gorgonio, maayong gabi og blessed evening Pastor Gideon sa tibok nimong pamilya ug sa tanang igsulan diha kang Kristo, maayong pagpaminaw. Si Bingdang Dan, maayong pagpamati. Si Johnny Utol, maayong pagpaminaw sa. Si Lorena Traya, maayong gabi. Og si Merly Gansing Istares, maayong pakiguban. Ang Dios magpanalangin. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo. Mayong gabi ni matud pa ni Kim Inovio Larissa, request awit Magalangin Pastor Singgit. Murag mautoy akong napatokar gaganina, ni ako rang giputol. Si Augustin Sumaoy, mayong gabi, shout out lang ko sa akong sarili, naa sa prisuhan uban ni angkol nga taga Katipunan na priso Pastor sa sala nga wala ko nakabalo, inosente kayo ko. Mao ba? Tabangan kas Ginoo nga kanang mo patigbabaw ang kanang kamatuoran, no? Ang hustisya. Tabangan mo sa Ginoo niya. Salig ra gyud mo sa Ginoo kay ang tanang mga panghitabo sa atong paglakaw diha sa atong pagtuo dunay ni dakong papel sa atong pagkakristohanon. Gi-30 kana bitang gibansay ta, giandam ta sa mga bulhaton nga dili haom sa kinabuhi sa uban. Dunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga makaingon ta nganong nahitabo pa man nato ni. Dili na to maapsan karon apan sa ulahi nga mga adlaw magpasalamat ta sa Dios ug maingon ta nga Lord, salamat nga imo day kong gipasinati ato. Kay kung wala pa dili ko mainani karon. So maunay ato ang malitok ngadto sa Ginoo sa panahon nga masabtan na nato ang mga panghitabo nga atong nagian nga karon lisod daw ato. Unang ingon si Apostol Pablo, pasalamati ang Dios sa tanang moabot o bisan unsa ang mudangat sa atong kinabuhi, dapat magpasalamat ta kay maunay ang kabuton sa Dios. Ang tanan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi maayog dili maayo, dunay katuyuan ang Ginoo. Maayong gabi ni Maria Hilin Hamilungoho. Good evening Pastor, ug kanatong tanan nalaygon ang Dios magkapamati na punta sa pulong sa Ginoo. Si Lini, Sister Lini diha sa Capitol site, maayong gabi, may pakiguban ninyo diha Sister Lini. Good evening ninyong tanan ug maayong pakiguban ni Lucy Gorgonio. Shout out Pastor sa akong silingan kauban na minaw. Gi-connect ko sa speaker ang imong wali Pastor. Sa welfare bless, Michelle bless. Oy, maayong gabi, may pakiguban ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban na request og awit inspirasyon. Sige. Ako asaning daygon ka. Kani sigurong awitan, no?
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Brother Lito Soliano. Mayong gabi ninyo diha, Brother Lito, uban ni Sister Adi. Mayong nga pagpaminaw, mayong nga pakiguban. Salamat sa Ginoo nga nag-uban og nagdasig, nagligon og nagpanalangin kaninyong tanan. Mayong gabi, mayong nga pagpakiguban. Happy watching ni Sister Maricel Henriksen nga nanoka diha sa Sweden. Mayong gabi ninyo diha sis, uban ni Sir Ivan o ni Daymaymay. Mayong gabi, may pakiguban. Kumusta mo diha, Sister Maricel? Kita-kita tani ni Oson. Mag-istorya namin sa akong asawa. Dili yun mi usahay ka na bitang. Dili mi ka, wala mi malitok nga mga pulong nga pwede namong gamiton kanang bitaw makaingon ko nga kahibulungan si Lord. Maura gyoy amo ang kana bitaw nakit-an nga kahibulungan. Walay tao nga maingon ko nga makahimo nini gawas kong gisugo nimo. Salamat kayo sa kinabuhi ninyo Sister Maricel Henriksen, Sir Ivan og ni Daymaymay. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi o kining tanan pagkabalusan sa Ginoo. Mayong gabi ni Vin Singgit Villa. Mayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios from Tuyupan, Paliw. Oy, mayong gabi ninyo diha. Ato mga kaigsuonan diha sa Tuyupan. Okay. Kanang Tuyupan mga kaigsuonan, abudan siya kayog tubig. Unya gawas sa abudan siya, nindot pod ang yuta. Mura na siya og yutang kanaan. Nga nag-awas ang kahumayan. Maayong gabi, may pagpaminaw ninyo diha. Si Ma Chorilyn Gripo, maayong pagpaminaw. Si Agustin Sumaoy, request og lahutay. Okay. Og ang pulong mo kinabuhi ko. Si Brother Lito, matut pa, maayong gabi ipas. Maayong gabi isad ninyo diha, Brother Lito. Si Maria Hilin Ngoho, maayong pagpaminaw. Request ko pagkamaayo mo Hesus. Doon na po yun i-request. Pastor, ginikanan. Murag dugay-dugay naman tong ginikanan. Na ako'y gipanglimpyuhan karon sa atong recording studio, pero wala pa na ako ipagawas, no? Wala pa na ako ipagawas. Ako pang gipamalandongan kay insakto gyud tong nagtambak na ako mga kaigsonan. Usa sa mga sikat nga moingon kong sikat kay mao magyunay gigamit gyud kasagaran kung ari kas kalibutan. Usa sa mga sikat o ilado nga mga recording, no, sa Cebu City. Maingon gyud nga kung doon na kay compose karon, unya na record nimo karon, ayaw dayon na ipagawas. Pamalandong kay pipila ka mga adlaw doon na kay makit-an nga mas mapahaom ang tono, duyog o kanang kanabitang kanang ihang beating, kanang ihang dihog kumbaga. Dunay mapahaom pagyod. Una nga makaingon ko saktong tinuora. Tagahan pagyod nga mga pwedeng idugang, pwedeng usbon, pwedeng i-adjust sa panahon nga maminaw ko akong napagawas nga mga awit makalangit. Okay, awit makalangit mga kaigsuonan ato tagaan og pagtagad. Diri lang sa ato nga programa, Inspirasyon. Inspirasyon ka. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema budang at kanunay, sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon. Mayong pagpaminaw ni Maria Hilin Hongo. Ako din nabasa, no? Mayong pagpaminaw ni Pastor Eliser Godines. Mayong pagpaminaw Sister Maricel Henriksen. I miss you ninyo, Pastor.
Oh, kami, ako asawa, uban sa mga bata, samtang mag-istoryanay may uban sa panahon nga mag-prayer mi, mingaon mi sa banding nga buingon ko nga grabe ka talaga saon. Kita no, pingan mo sa Ginoo, Sister Maricel diha. Si Michi Ann Lohanyo, shout out Pastor, maayong gabi watching Cebu City. Maayong gabi, kumusta ang Cebu diha? Maayong pagpaminaw ni Michelle Cantina. Good evening po Pastor, God bless us all. Gikan sa ato igsoon sa gawas sa nasod, Sister Marlene, no, Marlene. Losi Soto, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa balaang pulong nga mabati karon. Pastor, God bless you all. Pastor, request Pastor, balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan man siguro, no? Sige. Si Maricel Rosauro. Maayong gabi Pastor, laygon ang Dios sa tanang panahon. Request Pastor, kinsa man lang ko. Si Nini Andred, maayong gabi Pastor, papriko Pastor, walay sakit medikal sa ako ang anak. Ma-enroll siya, makapasar, walay sakit. Ato nang ideklara nga ang imong anak walay bisan unsang apan sayang medical. I declare in the name of Jesus. Pasalamati si Lord, no? Pasalamati si Lord. Mayong gabi ni LG Rodriguez, mayong pagpaminaw ni Kimberly Balonto. Good evening Pastor, pag-greet nako ako ang family sa Landan Balonto family og sa akong family sa Maligo, sa akong bana na si Ralph Francisco og sa mga anak na si Nas og si Jilia Francisco ug sa among silingan, Solitario family. Ay, salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin. Mayong pagpakiguban ni Sister Dimple Skartstein. Salamat sa pagtag Inday Maricel. Okay, welcome. Salamat kayo bitaw sa pag-share ninyo. Salamat kayo sa inyong pag-share. Ang atong programa dili ni siya moabot sa inyong mga kailagigala kung dili ninyo tagaan o panahon sa pag-share. Ang inyong pag-share nakitaan sa Ginoo o nalipay ang Dios nga magtan-aw nato nga ato ang gipaambit, gipaabot sa atong mga kahigalaan, kapamilya, mga igsuon ang iyang mga mensahe, mga pulong nga naghatag og kausaban, mga pulong nga naghatag kabaguhan sa kinabuhi sa tao. Awit makalangit, lahutay lang. Mayong pagpaminaw ni Lugin Gonzaga. Mayong gabi Pastor sa tanang naminaw kalantaw sa imong live from Negros Oriental. Hinay ang connection. Sige. Dimple Skarstein, always in thy CEO. I-greet ako bana 60th birthday yesterday kahapon, nawala handa sa trabaho. Belated happy birthday ni Sir Ivan. Sir, maayong gabi. Good evening. Belated happy birthday. I declare nga ang Dios maghatag nimo kusog. Murag ikaw na lang yung translate ana Sister Maricel sa inyong lungguahe diha. Mayong gabi dinyo diha. Mayong gabi sir. I declare nga ang Dios maghatag kanimo og kadasig, kusog og maghatag milagro ang Dios nga makalingkawas ka sa unsay dili maayong abisyo. I declare in the name of Jesus. Kanabitaw kuhaan sa Ginoo ang kagana sa bisyo unya makalagad og dumala kasi mong kagalingon nga makapalipay sa Ginoo. Unay among giampo uban sa ako ang asawa, uban sa akong mga anak. Wala imposible gyud sa Ginoo. Dunay mahimo ang Dios sa atong ginabuhi, no? Mayong gabi, may pagpaminaw ni Jeter sa Ginsa. Mayong gabi, Pastor Gideon Hansing from Danao, o sa tanang kaigsoon na minaw dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Si Mila Malot Sodaria, mayong gabi, Pastor Hansing from San Francisco, Agusan del Sur. Kauban sa ako ang bana si Nicanor. Pastor, love ta mo gyud. Salamat ko meet nako kamo. Bibi Asaf, love. David ang buutan nga bata.
lami naman po ng hilak noon. Bitaw, mingaw yun mi ninyo, Sister Maricel. Pinasahi mo sa among kinabuhi. Grabe ka pinasahi. Moingon ko nga, dili tao ang nagbuot. Ang Dios mo'y nagsugo. Ang Dios mo'y namuhat. Kay kining ato ang pagmeet, paghimamat dire sa social media, dili ni trabaho sa tao. Trabaho ni sa Ginoo. Niya ang mga panalangin na gamit alang sa kimayaan sa Ginoo. Usa na niini kaning maingon ko nga hinahinay nga namulda ang atong mga awit makalangit. Ang Dios naghatag kusog kadasig. Ang Dios nagtagbo sa tanan. Salamat sa Ginoo. Mayong gabi sa akong isuon Pastor Brother Raymond Candelario. Mayong gabi Pastor uban sa tibok mong pamilya. Mayong gabi kaninyong tanan. Pastor, salamat sa Ginoo. Sige. Murag daghan na ang nag-message no. Daghan na gyud ka ang nag-message. Adto ko sa pinakatumoy. Ato na ko sa pinakatumoy murag dili nako wag basig na po pre-request no. Ako na lang ning kuanon hinahinayan. Pero kay alas 8 naman ako ra ning paspasan di ay. Ako ra ning paspasan. O niya andamon ako tong awit makalangit. Kinsa man lang ko mao man siguro ang akong naapsan nga gi-request dire. Kinsa man lang ko. Niya napagyutoy Hesus salamat man siguro to. Sige. Ako ni pasod awit makalangit nga kinsa man lang ko niya ako ra ning andamon ang awit sad nga Hesus salamat og pagkamaayo mo Hesus di ay mayong gabi ni mo diha Brother Digger no. From Cavite Sister Adeline, mayong gabi ninyo diha Sister Adeline no? Ang Dios magpanalangin kaninyo. Si Janice Aginsa mayong pagpamino si Bernadita ho aguhayon upong mayong gabi pastor request og song hari ka. Mayong gabi pastor uban imo familia great di ay ko sa ako ang self from Pastor, happy birthday. Maayo lawas uban sa akong anak. Mama ako di ay si Gina. Ay maayong gabi ninyo diha Sister Gina. I declare blessing sa imuhang birthday. I declare nga ang Dios mag-uban kanimo. Ang Dios mao pangulo magapamuhat sa imong kinabuhi og daghang mga katuigan nga puno sa panalangin ang imong pampinoyanan. Dalay ko ng Dios nga maghatag kanimo maayong panglawas in Jesus name. Sa tanamang nag-birthday, I declare blessing. Og akong gideklarar ang kusog og ang Dios magatiman og maghatag kanunay pabor sa kinabuhi nga ihang gidugang kaninyo tanan. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Albert Palomar. Maayong gabi, watching here in Bindoy. Maayong pagpaminaw ni Pastor Jerry Abindan. Praise the Lord, Pastor, watching from Consolacion. Maayong gabi, Pastor Jerry Abindan. Okay, salamat kayo sa inyong pakiguban. Request awit makalangit ni Sister Gina. Ikaw ang kusog. Sige. Si Lumin Pauline Malasarte Avelia. Ayaw nga pagpaminaw Pastor Gideon. Good evening Pastor Gideon ug sa imong pamilya ug sa tanang nagdiyo naminaw sa imong programa. Sige. Si Faye First God Pastor from Sipalay, Negros Occidental. Good evening sa imong pastor. Ari lang kami nga nagapamati sa imo mga pulong sa mga music sa Ginoo. Maayong gabi, maayong pakiguban. Sister Juana or Sister Juaning Dignos from Bugo. Maayong pagpaminaw kaninyong tanan, no? Maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios.
Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban mahitungod ni sa kanabitawng kinsa ang dili mahiapil sa makita nato ang pulong katapusang kasuko sa Dios. Makita na diha sa libro sa gipadayag. Ang katapusang kasuko mao ang pagkalaglag na sa kalibutan. Ang paglaglag o pagkalaglag sa kalibutan, giklaro diha sa Biblia nga daghan ang mahiapil. Daghang ang mahiapil nga mga tao. Unya usa sa mga bantayanan diha, narabay mga mahiapil nga mga magtotoo or nagtuo, mga magtotoo. Ngano man nga naa may mahiapil, kani nga mao nga mensahe dili ni mensahe nga gikan sa tao o bunga sa una-una, kundi mensahe nga atong makaplagan gyud sa Biblia. Nga dunay mga magtotoo nga mahiapil sa katapusang kasuko sa Dios. So kinsa man ang dili mahiapil sa katapusang kasuko sa Dios. Duna ko'y basahon nga bersikulo nga sumpay sa bersikulo nga mao'y gigamit gyud sa tanang mga magwawali, sa tanang mga mensahero sa social media, bisan sa nagalaing mga lugar sa panahon nga dunay krusada, evangelism, ug uban pa. Diha sa Juan 3:16, kung imo nang basahon hangtod sa pinakatumoy niana, dunay mensahe diha mga kaigsunan nga kinahanglan nga mapalawman aron mas masabtan ang mensahe nga kinahanglan nga mabantayan natong mga nagtuo kaniya. Diha sa Juan 3:36, kanang katapusan nga bersikulo diha mga kaigsunan. Ingon dinhi, ang motuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Ako ning tan-aw kining Juan kapitulo 3 bersikulo 36, ako ning gitan-aw sa uban nga mga translation sa Biblia. Sa original nga pagkasulat sa Biblia, ang giingon didto mga kaigsuonan nga ang motuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili motuman sa anak. Ang gisulat dinhi sa Mayong Balita, apan ang dili motuo. Pero sa uban nga mga translation mga kaigsuonan, apan ang dili motuman. Mas giklaro ang pulong motuo diha sa pulong nga motuman. Diha sa pulong motuman mas giklaro kining pulong mintuo or mituo sa anak. Now atong hinumduman mga kaigsuonan sa ato ang sitwasyon sikat pa kaniadto hangtod karon, kana bitang pulong pagtuo mintuo, grabe kadaghana ang mga tawo nga naghilalis niini. Ang mutuo, mintuo og paingon na sa pulong nga naay pagtuo. Ang kaluwasan, mabatonan, sa tao, pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa buhat. Apertin daghanang naghilalis ana mga kaigsuonan. Walay mahimo ang tao, aron siya maluwas. Ang iyahang mahimo lamang, mao ang pagdawat ug pagtuo ni Jesus Christ. Ang kaluwasan dili trabaho sa tao,
kundili trabaho ni Jesus Christ didto sa cross diin siya nagantos. Ug mo na gipadayag o gipakita sa Biblia. Ug tungod anang pulong pagtuo mintuo ug sa mutuo, daghan nga nahilalis nga pagtuo ragi maoy makapaluwas. Yes. Pero dapat masabtan ang pulong mituo ug kanang pulong kanang mintuo ug pagtuo. Ang tao nga mingtuo naa say pagtuo sa Ginoo. Sa giklaro diha sa atong gibasa, kung imo na siyang tugkaron o tingkayon, kilatison kanang maong bersikulo, sa ikaduhang stanza or paragraph o sentence mga kaigsunan, naingon diha nga ang mutuo sa anak makabaton o kinabuhing dayon. O niya sa mayong balita niingon nga ang mutuo ang dili mutuo. Pero sa uban nga mga klaro nga mga translation mga kaigsunan ang giingon din niya apan ang dili mutuman sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Kanang pulong mituman maunay usa ka pulong nga nagpadayag sa pulong mintuo. Kay ang tao nga mintuo mutuman gyud na. Pero ang tao nga mintuo nga wala mutuman, maunay giingon ni Santiago, dili tinod ang iyang pagtuo. Dili buhi, patay ang iyang pagtuo. Mauna nga kung imong lion og tan-awon ang gipakita sa Biblia, dili pwede nga magbulag ang pagtuo ug kanang pagtuman. Kaya ang tinuod nga pagtuo, doon na gyunay pagtuman. Asa gani kami tuo? Tuwa kami tuman. Tuwa kami may sunod. Tuwa kami simpatiya. Tuwa kami pabor. Kay tuwa kami tuo. Tuwa kami salig. Maunay imong makit-an sa pulong mintuo. Mauna nga ang diskusyon nga ato karong hisgutan mga kaigsunan, pwede kayo mo nga mo apil ni ini. Nganong kinahanglan or nganong pwede mga igsuon nga mo apil mo ni ini maong diskusyon tungod kay usa na kapaagi aron mas mabansay ka. Usa po na kapamaagi mga kaigsunan aron mamanso ang imuhang espirituhanon nga bahin sa ato ang kinabuhi. Kay doon naman gud tay espirituhanon nga bahin. Ato hinumduman ang ipakita sa Biblia nga ang atong pagkatao kumpos ni sa tulo ka bahin. Sa espiritu, sa kalag ug sa lawas. Sa unang Tesalonica 5:23. Palihog check upan ang inyong Biblia ug tan-awa ang ako ang gilitok nga bersikulo. Maayong gabi iday ni Nimpa, no? Maayong nga pagpaminaw ni day familia, maayong nga pagpakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Unya ako gidasig yun ang tanan sa pag share ni ini ngadto sa inyong mga kaila. Na atong hinumduman mga kaigsunan diha sa Biblia, ang giklaro o gipakita sa Biblia dunay duha ka dalan. Dunay duha ka dalan. O kanang duha ka dalan dili na pareho sila nga padulngan. Dili wala gipakita sa Biblia nga ang duha ka dalan pareho ra sila og maabtan or pareho sila og adtuan. Ang duha ka dalan dili sila pareho og padulngan. Og giklaro pa gyud sa Biblia ang duha ka dalan, mga igsuon ko sa Ginoo, dili pareho og kahimtang ang mga tao nga nagsubay sa tagsa-tagsa ka duha ka dalan. Nganong naghisgot ko sa duha ka dalan? Tungod kay naghisgot ta sa duha ka kahimtang sa pagtuo. Adunay pagtuo nga wala motuman, apan dunay pagtuo nga naay pagtuman. Og ang tao nga mintuo nga walay pagtuman naay pagsampit
naa sila'y pagampo, naa sila'y mga hangyo, naa sila'y paglitok, pero kulang ang ilang pagbuhat, pagtuman. O giklaro na ni Ginoong Hesus nga ang tao nga nagsampit kaniya, nga wala magtuman o mubuhat sa gusto samahan, sa kaubuton samahan, walay luna sa gingharian sa langit. Walay dapit. Kanang pulong walay luna, walay dapit, wala na'y chance. Wala na'y higayon. Og ang tao nga igurang musangpit, wala motuman, ang gipakita diha, nagpuyo sa sala. Ang sala maoy ilang gisunod. Ang sala maoy ilang gibuhat. Na-immune sila sa sala. So diha sa Biblia mga kaigsunan ko sa Ginoo, daghan kay natong makit-an nga dili garantiya sa atong kinabuhi nga naata sa simbahan, bisan gani ang pagwali dili na garantiya aron makaingon ka nga sigurado gyud ta nga naay luna sa gingharian sa langit. Oy, timan ini. Timan nato ni siya. Kanang moadto sa simbahan or naatay trabaho di sa simbahan nga atong gituohan nga kini nakapahimaya sa Dios, nakadaig ta sa Dios, mga kaigsunan, dili na maoy garantiya or dili na maoy buhi nga ebidensya nga naa kay luna sa gingharian sa langit. Kung dili na maoy garantiya nga naa kay luna sa gingharian sa langit, unsa nakaha tong mga tao nga wala gyoy panahon sa pagsimba? Unsa nakaha gyud ang tao nga walay panahon sa pagpamati sa pulong sa Dios? Walay panahon sa pagbuhat sa unsay kabuton sa Dios. Pero wala magpasabot, mga kaigsunan, nga katong wala sa simbahan, wala pod gipakita diha sa Biblia nga wala to sila ka tuman sa kabuton sa Dios. Kay ang kabubuton sa Dios, mga kaigsunan, giklaro diha sa mga bersikulo sa Biblia. Ug usa na nga atong hisgutan sa unahan. Unya pwede kaayo mo mga igsuon nga mo participate, mangutana, mo paambit sa mga mensahe mahitungod sa atong hisgutan kung kinsa ang dili mahiapil sa kasuko sa Dios. Kinsa ang giingon diha sa atong gibasa, katong mga tao nga mingtuman ni Kristo o mingtuman sa sugo ni Jesus Christ. Mauna ang mga tao nga dili mahiapil sa kasuko sa Dios. Naunsa man di ay mahitabo sa panahon nga ipanaog ang kasuko sa Dios. Ang gipakita diha sa libro sa gipadayag, imo nang mabasa diha sa kapitulo 20, mga kaigsunan, nga tos unahan, nga ang kasuko sa Dios mao ang pagkalaglag na sa kalibutan. Nga diin sa dihang malaglag na ang kalibutan, mahiapil ang tanang mga tao nga wala mo tuo, bisan gani ang mga tao nga mingtuo nga nagsampit pa sa Ginoo apan wala mo tuman sa kaubuton sa Dios. So ang tao, mga kaigsunan, nga wala mo tuman sa kaubuton sa man, maoy mahiapil sa kapungot sa kasuko sa Dios. Mahinungdan nga sa ato ang pag-alagad karon sa Dios, samtang doon na pa'y panahon, kanang moingon tang samtang doon na pa'y panahon, samtang naapay adlaw ang atong kinabuhi, naapay birthday ang ato ang kaugalingon. Maunay panahon nga makatuman ta sa kabuton samahan. Kay kung wala na ta dinis kalibutan,
wala na tay mabuhat. Bisan gamay. Sa atong pagbuhat mga kaigsuonan, siguruho na to nga padulong ta sa saad sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Gitawag kinabuhing dayon. Mao na giklaro sa Biblia mga kaigsuonan na sa duha ka dalan. Dalan padulong sa kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon nagpakita na nga nag-uban ang Dios. Nag-atiman ang Dios. Nagtudlo ang Dios. Nagligon ang Dios. Gilig-on sa Dios. Ang ikaduhang dalan, mao ang dalan nga diin naa ang kasuko sa Dios. Naa diha ang mga tao nga mingtuo apan wala mutuman. Mingtuo apan lahi ang ilahang pagtuman. Mingtuo apan dili mao ang ilahang pagtuman. So mo ni usas ato ang isgutan nga sa ato karong nga panag-uban unsaon aron makalikay kita sa kasuko sa Dios. Unsaon aron makalikay kita sa kasuko sa Dios. Unsa ang angay natong buhaton? Unsa ang angay natong katunan? Ang angay natong katunan mga kaigsunan nga mao'y angay natong buhaton mao ang mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Mao ang mga sugo ni Jesus Christ. Kay ang pagtuman sa sugo ni Jesus Christ mao ang tinuod nga kanabitang nagpakita nga tinuod nga nagtuo kang Jesus Christ. Dili lang pag-ila kaniya, kundili pagsalig ug pagdawat sa tanang mga mensahe ni Jesus Christ. Sa tanan nga mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Kay ang pulong pagtuo mga kaigsunan, dili ni lisod nga sabto nimo. Ang tao nga ang kanang pulong pagtuo nagpakita na mga kaigsunan sa pulong pagtuman. Nagpakita na sa pulong pagbuhat. Kay kung mintuo ka nga wala ka mibuhat, wala kay gituman, ang imong pagtuo sama na sa damgo. Nga walay resulta pagkaugma. Nakakita ka, nakadungog ka, feel nimo, pero wala di ay ito'y resulta. Mao na'y pagtuo nga sama sa damgo. Walay resulta. Ang angay na tong buhaton, aron makalikay kita sa kasuko sa Dios. Mao nga bansayon na to atong kaugalingon sa mga sugo, sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Nganong kinahanglan na yung bansayon? Para gaan ang ato ang pagbati, dili ta mabugatan. Unya, mingawon po ta sa mga buluhaton nga diin nasanay na ang atong kaugalingon. Nasanay na sa pagbuhat sa mga pagtulunan ni Jesus. Unya, hilasan na pug ka sa mga buluhaton nga diin wala mamansong imong kaugalingon. Sa lain nga mga pinulungan ka ng hawalan ka ba? Tinuod na. Ikaw ug ako nga nasanay na sa pagdaig sa Dios, sa pagpasalamat sa Dios, hilasa na gyud ka nga moadto kag baylihan. Lod-on na ka. Hilasa na ka nga mo yugyog sa imong lawas nga musabay sa mga tukar kalibutanon. O hilasa na ka nga maghinumdum ka sa mga bisyo nga kaniadto diin ka na ulipon. Nganuman, tungod kay namanso na, nabansay na ang imong kaugalingon sa pagsunod ug pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ug maunay tinuod nga kahimtang sa mga tao nga paingon sa kinabuhing dayon. Ug maunay akong gisiguro. Maunay akong gisentro kanang kinabuhing dayon.
kaning pulong nga mao'y atong gisentro nagpakita ni sa kahimtang nato sa pagkinabuhi diha sa pamilya, pagkinabuhi diha sa ato ang buluhaton diha kang Kristo, kay ikaw ug ako nagyud tay buluhaton. Siguro wala ka sa simbahan pero doon na kay gi suplayan nga simbahan. Wala tuod ang imuhang lawas pero ang imuhang kusog, ang imuhang huna-huna naa sa mga buluhaton sa Dios. Dako kay kang natabang og maunay dili kalimtan sa Dios. Ug maunay usa sa kaubuton nga gipakita ni Jesus Christ sa Mateo 6:7 nga naingon siya sa 21 nga dili tanang magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingaran sa langit, kun dili kato lamang makatuman sa kaubuton samahan. Unsa may kabuton samahan? Kanang dili ka kalimot sa pag-abag o pagtabang sa mga buluhaton nga alang sa kahimayaan sa Dios. Mao bitaw na niingon ang sulat diha sa Hebreo 6:10. Hebreo 6:10 man siguro ni. Ako rang tan-aon sa ako ang Biblia no sa Mayong Balita, Hebreo kapitulo 6 bersikulo 10. Ingon dinhi, ang Dios man kay ngayon dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa iyang paghigugma kaniya. Anaa sa kuan. Mao gyapon ni paghigugma kaniya sa inyong gipakita diha sa pagtabang sa inyo, sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong siga Kristohan. Pero ang pinakatumpak yun nga kana bitang nagbuhat sa kaubuton sa Dios kining nasa Hebreo 13:16. Okay, basahon na to. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Wala tuod ka makit-i sa simbahan nga nagbitbit og nagdala kag halad, pero nakit-an ka sa Dios nga ang imong pagtabang o pag-abag sa mga buluhaton nga gipas-an gidala sa mga alagad sa Dios, usa ka to kabuhi nga halad nga nakapalipay pag-ayo sa Ginoo og dili na kalimtan sa Ginoo. Og mao nay usa sa mga ebidensya nga naglakaw ka sa kinabuhing dayon. Kay sa usa ka tawo nga nag-angkon nga nagtuo pero walay gibuhat. Oy mao ni ang ato karong susihon sa atong kaugalingon. Nagtuo ta sa Dios, atong tan-awon unsa ang atong gibuhat. Nakapahimaya ba ni kaniya? Nalipay ba ang Dios niini? Unsaon aron masayra nato nga nalipay ang Dios? Unsaon aron masayra nato og dunatay kana bitawng assurance nga nalipay gyud ang Dios sa atong gibuhat? Kana bitawng gibuhat nato nga wala nato gipaning kamutan nga makita sa tao, kundili nagbuhat ta nga nakit-an lamang sa Ginoo. Dako kay na nga kahimtang nga nagpakita nga padulong ta o naa ta sa dalan sa kinabuhing dayon. Maunay angay natong buhaton o tumanon aron makalikay ta sa kasuko sa Dios. Uban pa nga mga gikinahanglang buhaton kanang naa kanunay ang paghinulsol. Biyaan ang daang kinabuhi kung dunay mga kapakyasan. Balik yun sa Ginoo, padayon yun sa pagpadol sa Ginoo. Uban sa mainulsulon, mapaubsanon, mapailubon nga kasing-kasing. Dili tugutan nga magpadayon sa sala. Kinahanglan bansayon ang kaugalingon nga sa tanang panahon kana bitaw nabatasan ang paghinulsol. Ang pulong paghinulsol kung duna man gani na matikdan sa imong kaugalingon nga napakyas ka, ayaw paundayuni ang kapakyasan, kundili balik sa Ginoo. Padayon sa pagduol sa Ginoo og hinulsuli ang unsa may
sala o kapakyasan nga nahimo sa imuhang paglakaw sa kinabuhing dayon. So ayaw tuguti nga kanabitang kung naay mga sala o makasala ka, makasala ta, paundayunan na lang, moingon ta nga, grasya ra bitaw ang kaluwasan, pagtuo ra gyud ang makapaluwas sa tao. Dili na siya maoy gipasabot sa Biblia. Ang gipasabot sa Biblia mao ni ang tinuod nga pulong pagtuo mintuo makita na sa pulong pagtuman. Pagtuman dili sa kaugalingong gusto, dili sa kaugalingong kabubuton, kundi pagtuman sa kaubuton og sa mga sugo sa Dios. Mao na ningon si Jesus, ang tao nga dunay luna sa gingharian sa akong amahan, katong tao nga nakatuman sa kabubuton sa amahan, katong tao nga nagtuman sa kabubuton sa amahan. Mao nang ako ang giklaro ang bersikulo 36 sa kapitulo 3 sa Juan. Kay diha man gud sa maayong balita, pareho ra man gud ang pulong mintuo. Ang mintuo sa anak may kabaton o kinabuhing dayon, apan ang dili motuo magpabilin hinuon kaniya ang kasuko sa Dios. Pero kung imo na siyang utingkayon sa ubang mga translation, imo nang makit-an didto nga inani ang pagkasulti. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili motuman magpabilin hinuon ang kapungot o kasuko sa Dios kaniya. So ang atong nasayran karon mga kaigsunan, ang pulong mintuo og midawat ni Jesus Christ makit-an na sa pulong mintuman. Og mauna ang pulong nga kinahanglan mabansay ta, mamanso ta, maanad ta sa pagbuhat sa mga pagtulunan o mga sugo nga maoy gusto sa Dios nga atong gilagaran. So importante yun mga kaigsunan nga sa panahon nga padayon ta nga nagtuman nagbuhat sa kaubuton samahan, naa kanunay ang pagkamahinulsulon. Dili kay magpaundayon na lang nga moingon ta nga modawat ta sa ubang mga teaching nga moingon nga makasala ra man gyud ka kay tao ra man. Di ka angay maguol kay ang kaluwasan dili ato ang buhat sa Dios. Padayon lang. Ang resulta, daghan nga nagdalag simbahan, ang pamilya walay klaro. Daghang mga nagdumalag simbahan, ang kinabuhi bisyoso. Daghang mga nagdumalag simbahan, ang kinabuhi garboso. Panguntana, naglakaw ba na sila sa kinabuhing dayon? Pastor, dili ta kahukom. Yes, di ta kahukom. Pero ang Biblia musulti. Unsaon aron motingog ang Biblia? Aron madunggan natong Biblia kung ang imong baba imuhang takumon. Aron kunuhay makalikay ka sa mga tao maingon, pastor, di ka kahukom. Yes, insakto nga ako, ikaw, kitang tanan di ta kahukom. Pero sa atong pagsulti nga ang mga tao nga nagtuo apan nagkinabuhi diha sa sala, walay luna sa gingharian sa langit. Ug dili na akong paghukom, kundi maunay gisulti sa Dios, gisulat sa Biblia. Mauna nga sa imong pagtuo, sa akong pagtuo, makit-an na sa pulong pagtuman. Munang musunod gyud ta sa unsay mga pulong sa Dios. Dili lang mutuo sa pulong, kundi pag kinabuhi sumala sa pulong. Mon diha ta dapat maninguha, diha ta maningkamot sa walay pag-agad ni bisan kinsa nga tao, sa walay pagsuhid sa mga tao. Kay ikaw ug ako wala ta nahimong Kristiyanon tungod kay nisunod ta sa tao.
nahimutang Kristohanon tungod kay misunod ta ni Jesus Christ. Ug timan dugang nga mga mensahe nga dapat diha nato mamanso, mabansay, maanad ang atong kaugalingon, sunod. Mao ni. Dili lang mutuo sa pulong, kundi pag kinabuhi sumala sa pulong. Ang tinuod nga Kristohanon, makit-an gyud na dili sa baba, kundi sa binuhatan. Gusto ka nga makakita sa tinuod nga Kristohanon? Tanawa ang imong Pinoy-anan. Tanawa ang imong Pinoy-anan. Kung maghisgot gani kag tanawa ang imong Pinoy-anan, makit-ana sa imong pagkabana, makit-ana sa imong pag-asawa, makit-ana sa imong pagkaginikanan, makit-ana sa imong pag-anak. Kung nagkinabuhi ba nga haom sa mensahe sa Dios. Dili kay magpabaga lang sa ato ang dagway o sa ato ang naong nga mo ang kontang Kristohanon apan ang kinaiya ug ang batasan ug ang mga binuhatan opusit kaayo sa mga pagtulunan nga gibilin sa balaang kasulatan. Kisa may giilad, dili ta laing tao, kundi ang iyang kaugalingon. Mao na nga ako nagdasig kanatong tanan. Apil ko. Dili nato tugutan nga unayon ra natog ilad ang atong kaugalingon. Nga sa pagtuo nga Kristohanon. Dapat ang atong pagka-Kristohanon dili mapamatud-an sa pulong lang, kundi sa pagkinabuhi sumala sa pulong. Og timan ini nga ang tinuod nga Kristohanon makita sa iyang binuhatan. Sunod nga diin bansayo na to tong kaugalingon, magpabilin ni Kristo. Ayaw pa ning kamuti nga magpabilin ka sa simbahan. Nga bisan kung giagni ka sa simbahan aron ka mutubo or giagni ka sa laing simbahan aron ka magamit. Apan tungod kay na idol nimo ang usa ka simbahan, wala nimo moingon ka nga di gyud ko mobiya ning simbahan na. Dili nato bansayon ang atong kaugalingon sa pagdipinsa sa atong tagsa-tagsa kasimbahan. Atong bansayon atong kaugalingon sa pagpabilin ni Kristo lamang. Dili sa usa ka higayon, kundi sa tibok natong kinabuhi. Kinahanglan magpadayon ang atong maayong relasyon sa Dios. Ang pulong nga naatay maayong relasyon sa Dios, kabalo ba ka? O sa gipakita? Kanang hilasa na kasasala. Ngilngiga na kasasala. Hilasa na ka sa sala. O sa man ang sala? Mga buhat o mga relasyon nga dili gusto sa Dios. Diha nato mansuhon atong kaugalingon nga magpabilin ta kang Kristo. Kuni atong hinumduman nga kanang pulong magpabilin kang Kristo, usa kana ka mensahe nga grabe ka importante aron daghan ang mabuhat nato samtang buhi pata. Kay ang gipakita ni Jesus, wa kay mahimo, wa kay mabuhat sa imong pag-alagad sa Dios kung di ka magpabilin ni Jesus Christ. Munang naay nagchat nako mahitungod sa nahitabo sa atong senador Pastor Joel mga igsoon Villanueva nga usas mga leader sa GIL. Matod pa nga, Pastor, unsa may imuhang reaksyon nga naghamang gaingon nga mao ni ang dili maayo nga panglitok sa usa ka alagad sa Dios o usa sa mga membro sa ato ang Senado. Daghang mga Kristiyano nga sakitan, daghang mga pastor nga naghimo og reaksyon sa desisyon nga makit-an nato sa kinabuhi ni Pastor Joel nga maoy ato ang senador karon. Ang ako lang yung ikasulti mga kaigsonan. Sa unahan, nato masayran kung unsa gyud ang naas kasing-kasing ni Pastor Joel.
Nganong mo ko ana tungod kay sa sitwasyon karon dili manggod ta kakita kung unsa gyud naa sa iyang kasing-kasing. Ang ihang pag appeal sa side ni bag-o na tong SP o Senate President Gatchalian. Mayon ko nga kung arita maminaw sa mga tao, murag mo sa ako lang pagbati no, murag mahilasan ko kay ang uban grabe kaayo ang gipaglitok nga mga pulong. Ang uban sad ni dipinsa pod nga dili mura pog malain noon ka. Nga hisgutan to ang gibuhat ni Senator Joel. Unya ang iya pong gibuhat karon grabe pod. Kung maupoy atong hisgutan. So ang akong ikasulti ra gyud no, labi na gyud sa mga sakop sa GIL o kitang mga Kristohanon. Dili dapat kana bitaw musakay ta sa mga pulong nga kanang pagpanalipod ni Joel or Pastor Joel, Senator Joel o kaha pagdaot ni Pastor Joel. Dili ta dapat musakay diha. Ang gipakita sa Biblia nga diin dapat na practice ang atong kaugalingon mao ang pagdaig pagpasalamat sa tanang sitwasyon. Mao ang pagpasalamat o pag-ampo samahan sa tanang mga nangulo sa atong nasod. Wala gipakita diha ang pagsaway kanang ato ang i-lockdown or ato ang bayawon. Ang giklaro gyud sa Biblia mga kaigsunan nga diin ta dapat namanso, diin dapat nabansay ang atong kaugalingon ang pag-ampo ngadto sa Ginoo. Ato ra gyud iampo. Kay nganuman, wa man ta katugkad ug wa ta kakita unsa gyud iyang unsay naas iyang kasing-kasing, unsay rason ug unsay siguro sa ako ang pagtan-aw pod ni Senator Joel, murag naipit pod gyud siya kana bang naay dapit sa iyang kasing-kasing nga lisod kaayo nga mohimo siyang desisyon. Munang mo ingon ko nga ang gipakita sa Biblia dili ang pagdaig, dili pod ang paguba, kundi ang pagampo. Muni usas ato karong tan-awon sa tong kaugalingon, say nahitabo karon sa atong Senado, labi na gyud sa kinabuhi ni Senador Joel Villanueva, usa sa mga leader sa GIL. Atong susihon ang atong kaugalingon, unsay ato ang maayong i-contribute. Ang pagdaig, ang pagdipinsa, ang pagdaot, ang pagguba. Natong mga Kristohanon, ang maayo natong buhaton, mao ang pagdangop sa Ginoo. Ang pagpangayo sa Ginoo kusog. Lord, tagaig kusog ang among mga senador. Ang dili maayo og ang dili maayo og ang mga maayo. Tagay silag maayong panglawas. Og labaw sa tanan, pasayloa ang among nasod. Pasayloa ang mga tao nga wala makalagad nimo. Labi na gyud ang among mga senador. Tabangi sila. Na makabalik kanimo og kana bitawng makaila nga doon na sila'y gikinahanglang Dios. Dili pa ulay ang tanan. Samtang doon na pa'y panahon, doon na pa'y kinabuhi, doon na pa'y panahon. O gidasig yun ta sa Dios nga diin dapat diha na nato na bansa itong kaugalingon ang pag-ampo. Siguro pwede nato nga pangutano itong kaugalingon, kanus ako nakaampo samahan para sa among Senado. Nakaampo na ba ang tanan? Kung ako ang gigamit nga instrumento sa Dios karon sa pagpangutana kaninyo,
nakaampo. Kanus aka nakaampo sa amahan para sa atong Senado. Adunay 24 ka mga membro sa ato ang Senado. Or 24 ka mga senador. Kanang pwede ba nato nga susiyo natong kaugalingon og tinuod ba nga nabansay ta sa mga buluhaton nga maoy gipakita nga kita tinuod nga Kristohanon? Dili yes tinuod dili kalikayan nga masakitan ta, maguol ta. Pero dili na maoy kinahanglan natong gamiton or hinigiban aron makabuhatag dili makapalipay sa Dios. Kay nakakaton naman ta sa giingon ni Jesus Christ nga gisulat ni Apostol Juan diha sa Juan 14:12, ang tinuod nga ilhanan nga sa tao nga mingtuo kaniya, ingon, ang mingtuo kanako ingon si Jesus, nagbuhat sa akong mga buhat. Sa Lucas 4:18-19 man siguro na ang buhat ni Jesus usa na diha ang pag-ampo. Ug kini giklaro sa kinabuhi ni Apostol Pablo diha sa sulat ni Timoteo nga ikaw ug ako ingon nga sakop sa lawas ni Jesus Christ, gidasig ta sa pag-ampo alang sa ato ang nasod, labi na gyud sa mga nangulo. So wala ta dasiga ug wala ta tudloi sa pagdaot ug pagdaig. Kay kung naa man kas pagdaig, gusto gyud nato nga buhaton ang pagdepensa. Pero kung naa na gyud kas pagdaot, bisag kapila ka tabangi siguro ug bisan kung niapil kas pagdaig kaniadto, magpabilin kang muguba sa tao. Pero dili na mao'y gipakita nga angay natong kana bitawng anaron ang atong kaugalingon. Dapat ang ato ang naanaran or nabansay ang atong kaugalingon dihas pag-ampo. Pag-ampo gyud. Kay ang tao nga may nampuon sa Dios, nakapahimaya sa Dios, nakapalipay sa Dios. O niya diha sa pag-ampo nato sa Ginoo, dunay gikinahanglan nato nga kanang ampingan, ang pagkinabuhing matarong, ang pagkinabuhing balaan, ang pagkinabuhing mahinadlokon sa Dios. Samtang nagpadayon ta sa pagkinabuhi nga nangandam kanunay sa pag-abot ni Jesus Christ, sigurohon gyud nato nga atong pagtuo nasabdan nato diha sa pulong pagtuman. Og maunay tinuod nga kinabuhi sa tao nga padulong o naglakaw sa kinabuhing dayon, naglakaw sa kaluwasan gikan sa kasuko sa Dios, ug naglakaw padulong sa kalinaw sa kasing-kasing nga wa nay katapusan. Mohatag kog panahon mga kaigsunan sa tagad sa inyohang mga mensahe diri sa atong panag-uban. Mayong gabi ni Pastor Dante Roes. Ingon di siya dinhi mga kaigsunan, Pastor, para nako dili ko makabasol ni Senador Joel or ni Senator Chis Escudero kay naa sila'y rason. Hinumdumi nga daghan nga mibutar sa mga leader nga walay klaro. Prayer is the best option. Kana may sakto. Salamat kayo Pastor Dante, no? Ato igsuon nano ka diha Liluan, Cebu. Ni paabot og mensahe og maunay usas angay natong kana bitawng tutukan, bantayan kung ato bang nabuhat sa atong pagkakristohano ang pag-ampo. Dili kay ang pagdaot o pagdaig. Tinuod, dili jud kalikayan nga malain ang ato ang pagbati bitaw, labi na kung naay mga tao nga mudaig, nya naapoy mudaot. Siguro usapod sa ako nakita tungod kay wala na nato mabatasan ang pagdaot o ang pagdaig.
Kaysa ako nang gikaingon kaganina, kung wala na nimo mabatasan, wala na mamanso ang imong kaugalingon sa mga sala or mga pagdaig o pagdaot, hilasan na ka. Tinuod. Hilasan ba gyud ka? Malain ang imuhang pagbati bitaw. Tungod kay wala mang kamaanan. Ug usa nas mga ilanan nga kana bitawng malipay ang Dios. Mao ni ang akong nakita sa kasing-kasing nga mao'y gikinahanglan natong tingwaon. Bantay og susiha ang imuhang kasing-kasing og ang imuhang batasan. Kung makadungog kag pagdaot sa mga taong daot, labi na sa mga senador, unya musakay ta, ay wala tay sama sa mga taong daot sad. Pero kung musakay po ta atong mga tao nga kusog ay mudaig, aron pag kusog ay may dipinsa kay gibayaw gidaig nila, wala po tay sama sa mga taong kusog ay mudaig. Kung aton tan-awon sa Biblia, asa man unya ta naglakaw or asa man ta naglakaw sa kinabuhing dayon o sa kinabuhing naas kalaglagan. Ang paglakaw sa kinabuhing dayon, mga kaigsuonan, walay laing gitutukan kundili ang kaubuton sa Dios. Ug ang kabuton sa Dios, ikaw ug ako, dili ta modaot, dili pud ta modaig, mubayaw sa tao, kundili ang pag-ampo sa Dios alang lamang sa mga tao. Si Sasi kundi ako pastor nag-ampo jud ko kanunay sa atong gobyerno. Salamat kaayo no, salamat. I-bless ka sa Ginoo sa imong gibuhat. Mayang gabi ni Sister Waning. Si Paps Gilon, mayong gabi. Kisapay na ay mga mensahe diri. Unya akong gidasig ang tanan sa pag-share sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Daw na mo yung mga pangutana, ala ipaabot ra gyud na diri kay ato nang matagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Unya do naman to'y nag-request kagininag mga awit magkalangit. Ako sa ni nga tagaan og panahon. Ako sa ni nga susihon ang akong gi-save diri nga request no. Natoy mga awit makalangit diri nga gi-request sa ato ang panag-uban. Song hari ka. Sige. Ako sa nga pangitaon, mintras gaulat-hulat ta sa ubang mga mensahe gikan sa ato ang mga kaigsunan. Hari ka. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Ang mugawas, Hesus hari ka. Hesus maghari ka. Mao ba? Hari ka. Hari ka raman. Nya wala may laing mugawas. Ako sa pagitaon ha. Hesus maghari ka, hari siya, unya Dios og hari, hari asa magyud ani. Mangita kog lain ha. Mangita ko og mga awit makalangit. Kinsa man lang ko ako naman ning napatukar. Balaan nga kasulatan, ang balaan nga kasulatan. Sige arita sa awit makalangit ang balaang kasulatan. Ato ning pangitaon diri ang balaang kasulatan. Mao na siguro ni diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni Maya Inok, Sister Maiti Madagat, maayo nga pagpaminaw, og ni Sister Susana Pablio nga narukan sa Thailand, maayo nga pagkiguban. Sa langit tinunan gisugo niya, panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karuna tuwa siya, ito sa kalangitan. So ato ang hinumduman mga kaigsunan ng ato karong nakatunan nga mga mensahe, ang pulong pagtuo or mintuo
gipadayag sa pulong mituman. Makit-a na sa pulong mituman. Sa ato ang pagkakristohanon, nituman bata sa gusto sa atong Dios? Nituman bata sa mga sugo sa Dios? Nituman bata sa mga pagtulunan sa Dios? Kay dili na mistil pa nga atong gamiton ang pulong nga magpakita nga mao kita. Mo na giingon sa usa ka kanta nga atong nahimo diri sa atong nga programa, dili pulong maoy patrabahoa, kundili ang buhat maoy pasultiha. Dili ang pulong maoy pabuhata, o dili pulong maoy pabuhaton, kundili ang buhat maoy pasultion. Ako ning tagaan og pagtagad kining awit nagmauswagon. Sa pag-alagad magapadayon. Oras sa nga programa alas 8:58 sa kagabion. Maayong gabi, may pagpaminaw sa tanang mga listeners sa atong FM station 101.3 Shiny FM nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. May pakiguban sa mga Dinoyo family, Gaw Jewel o Sister Cora, Maring Cora, Day Familia, Gaw Albert, Ti Jose, Tia Rita, Papa Binbin, Mama Bibin diha, Day Idin, Aday Yenin, no? Og si Dong Marvin og si Day Eden, maayong pagpaminaw sab. Pero naa pa man diri sa balay. Okay. May mao man mga igsuon gyud nga mga kauban diha sa pag-alagad sa Ginoo. Para kang Kristo. Mayong pagiguban ni Brother Moses o ni Brother Julius. Brother Julius, maayong gabi, may pagpaminaw. Kanabalo ko nga naminaw mo karon. Ayong gabi, may pakiguban sa tanang mga nagsunod sa atong FM station. Ang pulong mo kinabuhi ko, nakiguban kaninyo. Tanan maka Dios no, likay ang garbo o tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan kuyog kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung daoton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon dili pulong pabuhaton, kundili ang buhat maoy pasultihon. Lakang sa kadaogan kuyog kang Kristo. Mayong gabi, may pakiguban ni Arnel Glinugo Sabate. Maayong gabi. Og maayong pagpaminaw ni Jisol Magayon. Maayong gabi, Pastor. Ganahan ka gayod ako maminaw sa pulong sa Dios. God bless your Pastor. Salamat kayo, no? Lipay sad ko nga nagbasa sa imuhang mensahe og nagtuo ko nga nakini naagyod sa inyong kasing-kasing. I-bless mo ni Lord. Si Jubilin Kaloria, maayong gabi, Pastor. Naminaw mi diri. Si Bulan Negros Oriental, maayong papiminaw, no? Doon ra gyud ta diri. Si Bulan. Welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo.
Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Nindot kayo mga kaigsunan nga ang ato ang mga buhat para ra gyud kang Kristo. Dagang sagad. Mao gyud ay pinaka-importante nga sa ato ang pagkinabuhi. Samtang buhi pag yun ta, makahimo pag yun ta sa mga buhat nga magpamatuod nga nagtuo ta kang Kristo. Awit makalangit, Jesus pagkamaayo mo. Nindot kay ni siya nga awita mga igsuon diha sa pagdaig, pagampo, pagsimba ngadto sa Ginoo. Jesus pagkamaayo mo. Matot pa ni Glory Mortuna Donari, maayong gabi ni Celine si Castalia, maayong gabi Pastor Wasing from Burawin, Liti. God bless sa tanan. Sister Waning Dignos, nice song Pastor, bag-o na sad nga compose nimo. Nag-compose nako ni karong bulana. Karong bulana sa Hunyo. Niya gihatag po sa Ginoo kining mao nga tono o mao nga duyog. Ikaduha kaning Hesus pagkamayo mo niya na pagyud ko'y gipanggama, wala pa nako i-upload sa YouTube. Sa dapit nga may kasamo, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dalan. Jesus, pagkamaayaw mo, kuba kung kasing-kasing iayo mo. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Maricel Dilik. Maayong gabi, Pastor, naminaw gikan dire sa Bukidnon. Maayong pagpaminaw ni Gingging Simpron. Sis, maayong gabi ninyo di sis. Si Nico Biol Pahardo. Maayong gabi, Pastor Wasing from Lupon, Davao Oriental. Maayong gabi, Pastor, kumusta? O kay Pastor Russell, kumusta mo diha, Pastor? Gikan ni Sister Gingging Simpron. Kasakit nga iagi-agi. Oras sa ato nga programa alas 9:04, oras na sa akong pagpanamilit. Dire sa ato ang panaguban, medyo manayapon na sadta. Kay ako ang gibatasan mga kaigsunan nga mo snack lang ko dayong klase ko kagabi karon live da snacks gyapon dayong human sa ato ang live. Isa na ko maniyapon o niya lakaw-lakaw gamay. Tapos mo matulog. Manay ako ang kanabitang gi-practice para mapadayon ang ato ang gipangayo, no? Gihatag sa Ginoo nga maayo nga panglawas. Dili pa ko manamilit mga kaigsunan, ako kamong gidasig nga mahimot tag mga pagampo og mga pagdaig pagpasalamat. Ako nagtuo nga gitubag gyud ta sa Ginoo og tubagon pag gyud ta sa Ginoo sa atong pagpadayon sa paghangyo, pagampo, pagpangayo sa Dios, labi na gyud sa atong nasod, labi na gyud sa ato ang matag buluhaton og sa mga mensahe nga atong nakatuna na dunggan diri sa atong panagubat. Magampo ta. Amahan na mga Dios sa mga gagahom, salamat sa mga pulong, mga mensahe nga among nadunggan, nakatunan. Salamat sa imong pagpanalangin. Salamat Amahan sa imong pagtubag pag-atiman sa amo ang nasod Ginoo, labi na gyud sa amo ang Senado. Salamat Amahan sa imong pagpanalipod o pagtabang, paggiya sa tanang mga senador. Padayon ka o Dios nga magapamuhat sa amo ang Senado Amahan nga ang ilahang pagdumala niini
o paghimog mga balaod na isubay sa imuhang mensahe. O salamat kay mo silang tabangan sa pagdumala bisan pa sa tanang mga opisyal Ginoo, ikan sa presidente ngadto na sa pinakaubos. Padayon ka o Dios maga pamuhat sa ilang kinabuhi o padayon nimong hauason ang among nasod gikan sa kasalanan. Salamat Amahan nga ang imong gugma nagpadayon, ang imong kaluoy na padayon, ang imuhang paghatag ug pagtagad ug pagpasaylo padayon nga masinatian sa among nasod Amahan. And thank you Lord sa kalampusan, panalangin, kaluwasan, kabaguhan sa among mga kaigsunan. Salamat Amahan sa kayuhan nga imuhang gipaabot sa ako mga kaigsunan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin kanamong tanan o padayon nga nagapanalangin. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kayuhan, kabaguhan, kaluwasan o kusog kadasig sa pagpadayon namo sa pagkalagad kanimo samtang nagulat kami sa imuhang mga saan nga kami imong kuhaon og lalinon sa dapit nga naa ka. Salamat Amahan bisan pa sa akong pagkatulog, pagpamahulay kami imong kubanan. Imo kami nga bantayan, proteksyonan, ipadala ang imong gamahanang mga anghel ngadto sa tagsa-tagsa namo kaigsuonan nga nag-alagad kanimo. We declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Oras na sa akong pagpanamilit sa ato nga programa. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night kanato tanan. Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah.